Musuhay pamiyaw sinita palaw di ni mapikining ako mga bitaw mga gipilinga may laki gipapitian nakahibaw so nara sa iyong desisyon ng pagpalag dayon pabidisyon ni inyong alag di sa diwitik buko balik daw mauka with your face money kaingon mo priya ha. Yo, Tyrannosauro padung ka nandito karon sa Nazareth Food Park. Tyrannosauro make some fuck noise, boy. Yeah! So first official battle na to karon bay unya po Coronation Finals. Special shoutouts Unique Foods. Rest in peace bay, no Timothy bay. Make some noise bay para no Timothy. Yeah! Timothy. So sugdan na to bay. MC to my left. Introduce yourself. Balingasag bay, alas. Yes, special shoutouts sa itong mga tropa sa Balingasag bay, Bradas. Kay Lirico, ug sa uban na Bali crew. MC to my right. Ipasugong represent. Yo! Introduce yourself. Lerigo, impasugong patio ka Lerigo, wala ka nito nga, wala ko'y kauban na rin. Sa tanan ako niya kakusa sa Balingasag ug sa impasugong sa labi na sa manufacturing sa harvester sa Bayong. Yeah, so ready na tanan bay? First round para kay Alas. Let's go. Yo, check! Lex, salamat sa imong gihatag nga higayon. Uy, segundo nga masayang paraaning taga bukid nun, muuli na nga maghilak murag batang sipunon. Parihas tang ni Dayo, parihas tang bagong salta. Ang diferensya lang, ako nagklase na, ikaw natulog pa. Di ka ka-score ako ang blocker. Mupaboranig, iro ang backer, karong maigo sa batter, murag na igo sa hammer. Kay ang tira ni Alas, may kalas ang mudas, magbaka ka og balas mga gamang puruhoy, ang murag siling ha, bisan bata kay dili mahalangan. Sa kabanga di matabang, sa kabambaw di kalabang, sa talikod magatubang, puro tangkuho katanan. Habi na kog siya class dito ra ni kaduwa sa flip top. Grabe na gid ay kakusog karon ng hip hop. Kay mismo unggoy na apil naman og battle rap. Ikaw ang klase sa estudyante nga tambay lang sa bilyaran. Nya samtang ako di man top notcher. Pero kana akong grado ako nang gihaguan. Di padayod ko bisagwan ay salig ang mga magulang di ko sama nimo nga ni pasar lang kay nagpakaluoy ang ginikanan. Maong dili ka kalusot. Ako ang harang sa buslot. Putol imong kamot ang kadaugan nga imong gipangandoy sa ako di na nimo maabot. Di pa ka ready sa bakbakan. Payong paning manok nga gikan pas bukid nun sorbol na nga madutdutan. Ug negosyo ni nga sistema. Di ba dili unta ikaw ang kontra? Kay lagi kuwang pakasbaging og kondisyon pero giahat kag hatag sa ako ah. Nagtuo kag nisalig na sila sa imo pero wala ka kabalo imong amo sa ako ni pusta. Og bay naot lang. Nauna-una sa daan. Kung magribat man galing ka, unta kung para nga buo, ibalik nimo nga may kulang. Woo! First round round 3 ball. Amo daw, sa iya ni Pusta. Hoy bugok, wa ko'y amo, ako ra diri nag-abot nga inusa. Yo, check! Gusto na kong dugay mag-ambag sa trono para sa tunay na suporta, sir. Mao katong akong debut. Nagpamalas na pakita, sa way kita, akong bara nga nabugna. Wa ko'y bulto nga pagmahay mo na kong pili nga dula. Trono sa Oro Game! Kung wala ko'y plano magpa-under, sasama ni mong insekto pa diri sa liga. Para may remember, kining battle, pasigaan, tiga sa linya, blue flame, kumbaga, makabaso kada buga. Check, makabaso kada buga. Kining insekto, diretso kaabohuman, makadool sa gadilaam na lampara. Nga na, magpainitol, sunog bisan kinsang makadool mong hangyo. Nako nimo, last na ako na battle, nag-choke. Ayaw lang nag-choke. Para di ka mapukol, kay mo na imong initiation, Brad. Huwag ako ang napili ng handle. Kaso ang proseso, murag makinari nga ni untol mong ang gabunan, ni mapugnan ang pagpadol, di maratol. Sa foul akong birada. Sa round ako ang nag-control. Sa round, yes, sorry sa inyo. Sa round ako ang nag-control. Kapuntos ko sa kada linya. Diti kaundangan, sunod-sunod na tira. Murag silingan nga ni Bakira. 3-0 sa Murado. Murag jersey sa triple shooter sa GSW. Nga na tol. Kaysa garadere. Sa panaway raga, take advantage. Crowd control. Mga feeling heavy weapon dere sa stage. Mga overconfidence na walay sense. Galawang tank ang mga skills. Saktong tank yung reference. Bahay lang sa setup pero way sakit ang mga hits. O simple lang ang tricks. Pero sa naigo, sige react, sige defense. Sa unang nakalingkod lang sa bench, nag 2 years practice, karon halimaw na sa cage. Murag Dragon Knight lang nag-farming sa bukid. Masakit ang pagbuga sa ba,
Masakit ang pagbugak pagbalik sa battlefield. Oo, di pa ko hubog. Mong kinanglan magpainit pa. Kinanglan dauban pa magsigam magbaga. Sir, kadua pa nila akong battle mo more 2 battles pa. Second round para kay Hindi pa daw siya hubog mo iyang gistorya. Pero si mong mga gesture bay mura nakagamarcha. Mangayo na lang ko daan og pasensya sa inyong tanan. Kung medyo balik-balik rang inyong madunggan. Wala magud ko laing makita nga angle, puros pangit yung tanan. Oh, puros na lang ba joke? Gusto kag seryoso? Sige, pakitaan tanig pagkabirdugo. Makatilaw ka karog insulto nga murag mabuak ang imong ulo. Ah, shit. Makatilaw ka karog insulto nga murag mabuak ang imong ulo. Ang karapatang pantao di mo kana. Mangayo na lang ko daan og pasensya sa inyong tanan. Kung medyo balik-balik rang inyong madunggan. Wala ko laing makita nga angle, puros pangit yun tanan. O, puros na lang ba joke? Gusto kag seryoso? Sige, pakitaan tanig pagkabirdugo. Makatilaw ka karog insulto nga murag babuak ang imong ulo. Ang karapatang pantao di mo gana kung ikaw na ang mo reklamo. O gahi ka ni si Trevor nga bata. Baong ayaw ninyo gulat-gulata. Kay kini nga itsura mo sungkol ni og dinunggaba. Dini mo dagan bisan man kina yung sasugot ni og tinablaha. Og bisag sa mall pa ka magtambay. Mamarukay kay kag daw. Wala na kay ginawa. Klaro nga gapangita pa kag sandayong. Naglaon nang mata. Kay wanay uso mo piyong. Sig pangagot iyang mata nga murag naay di kaon. Pangarit. Kung si Luni nagdala sa cross daw naglatin. Kang alas lahi nyo makita. Ayaw tol. Ay, dagan kiniri ako. Uy, Tatay ka sa amo. Abunda kay takaron. Abunda kay takaron. Kurog yung gamot. Wala na dagom-dagom kay abunda man takaron. Sige, gupa nga sa kandila. Hinahinay lang kay basin mapaso imong dila. Ay sinirok. Ay kabalaka kay libre niya. Usog panistamok sama sa kagiingon nila. Kay bisan lamok. Pwede na kamutira. Oh, abi giparayaan, piste gipalinaan ra di ay. Nikalit ko kakulbaan kay abi kog naabuan. Nakamasroom ra di ay. Pero bitaw Robert, pasalamat ka nga gituo ka sa akong mando bisan nimong naong inana ka bastos. Katong niingon ko nga, kung musakay gani kag bus, ayaw ibilin yung sapatos. Kay kung wa ka nito, magtinil ka dire nga magantos. Nya wa pay siguro maalaan ba ka namo og buang, matabangan gid ka namo og gapos. Makalagot kay kag daw bisag unsa og tutok. Bisag unsa ni mong katawa, imong itsura na ginuktok. Gana kay katurturon patabangan o galimatok daw ang ipakaon sa pamahaw, paniudto, panihapon, puro sukok. Kung ikaw ang pabuya, walay gustong mo daog. Hinaot nga karon kasabot na ka kung anong niabot kabisan asa, di ka angay ilaog. second round. Yo, check! Ang angles, puro pangit. Mga angles ka ginamit. Sa das na ako, nagkontra sa ako na nisangit. Gusto ka makatilaw og William Smith? Boss! Iba to do. Ulat na. Yo! Balik Ro represent. Mga adik sa musika. Matik mga hilig sa palanay, plastic kada usa. Tapos mauna niyang artist. Nice tutog lang ng lirikong spotlight, feeling sikat na mga punyeta. Nakisabay lang mo sa biyahe, kamo ang hinunggan nga nung ang liriko, wala ka banti sa pinali. Unsaon pagabanti kung ang hagdanan bale. Bale bro, mga pabugat sa likod. Mo na'y realidad nga din ninyo malimod. Mulubog sa kaulaw kung walay klaro ang tipok. Mulubog sa kaulaw kung walay klaro ang tipok. Bugani kay nusara ko karon. Para wanay maduot. Pabante ko sa karera nga nag-inusara sa kaugalingan na akong gasolina. Wa ko nagsalig sa inyong tulod.
Ako nagsalig sa inyo ang tulad kay kung wala si Lirico sa TSO, wala pod mo. Yeah, fuck man. Kung wala nag-battle rap si Lirico sa TSO, wala pod mo ang balikro. Ang lyricismo nakabase na sa liriko, nakabuo na og balay. Ang liriko na anay balay nga nabuo. Ang unsay balikro basig housing kay JK ang nagbuo. Kinit mayuman, JK. Bars, worthless. JK ang nagbuo. Tapos pasikatan ko ni Modere. Usa ka lang kahagdanan tamakanan padulong sa kaibabon. Agianan praktisanan tumban-tumban. Badi bagraga dere kulatang walay undang ulo pati landod mahutdan o ginhawa pero ayaw ka bala ka mabuhi pa kang baldado. Magmamatay na ka. Magmamatay na ka. Check. Pwede mag-upiyasa, sir? Pistol. Dia cara yung verse ni. Yo. Kaya wani chance sa ako bisan lang og gamay. Kung si Supremo, gibaliktad ang letrang A, sa kuha tagilid mura og pana. Mala alias Robin Hood kumutira walay saba, sa kilid tagilid nakatihaya pa na. Supremo alias Robin Hood, nga na mag-credits. Nice Supremo rin. Sir, that's all. I don't think sayang lang, wag ka nag-concentrate. Nakatihaya pa na, oo sure ball pa ka natira. Kining bata na sa pool, mga advance na idea, siguradong kapan na pool. Kung close fight tol, ang mga punches sa pangatol, mga tirang walay scratch taman karas pangatol. Speaking of panga, kapalo ba mong adik na hindi ko? Bato ang gilaro, aning maro hantod na nida ko. Bisag amigo ni Abno, bisag amigo Italo para sa bisyo Bisan amigo Italo para sa bisyo ni Abno. Bulto-bulto kung musuyo pues, way sayangan nga aso. Unta kamulo kag batak, madakpan kag parak. Pusilon sa ulo ning tipak murag syabo nga bag-ong crack. Sige react. Last round, alas. Yo! Pisti dili punta kasi sak maestro pero nganong gabot ka og pila to ka minutes. Kung wala daw si Lirico dire, wala kod ko. Pisti kabalo ako nganong na ako dire. Tag-tryouts ko. Bugog. Round 3 na. Dire na ang imong kamatayon. Ang imong plano nga modugang og isa ka anak lahi na mo padayon. Ug sa katong mamaligya ayog silver nga piki diha sa terminal sa Agura, pwede ra ni ilaron. Ug unsay feeling? Ug unsay feeling? Nagidawat ra kasi imong asawa para naa siya perme pahilakon. Just less akong paggamit sa bara sa mina kay abi na ako og bareta 14 carats ra di ay. Pagpatarong-tarong pa kog suwat kay abi na ako og tarong, pisti na man kay gamay. Nay tarong ay 14 carats na gamay. Sa kahago nga akong gigahin di kasulit, oo sa tinud-anay. Gitagaag pagtagad bisag ako problemado. Kailangan na akong mupalag sa imong gusto ipatrabaho. Wa ko nagpasagad kay dako akong respeto sa trono sa oro. Ug gusto na sa akong pangandoy nga nadto na akong pangalan sa among lugar para ipandayo. Busa ikaw? Ayaw palabi sa imong pagka-feeling gahe kay dali ra kay kaipadlak. Buso-busina na yung pagkamahitason nga dili na kamod ako bisag gamitan pa ka caps lock. Dan sa lasaki. Gamitan pa ka caps lock, chef. Official battle na ba ni? Murag sparring ra lagi. Papa na ITF wala andam ko makipagbasagan ng bungo. Mukha unog buo. Sunod taga ikaw taga syudad diha ninyo makita kung unsa mo maltrato ang usa ka probinsyano. Yeah. Sulod sa kahon pauli nga putol na ang ulo. Para sa Pasko, ikaw ang regalo. Sakto kay ikaw pamilyado. Pagkahuman og tanggal sa araning tribor, pahulay og balik na lang sa imong tribo. Yeah. Pangit! Last round, last round. Reward. Hindi ako mag-rebut. Tapuson ko ni sa purong lirikal. Tapuson ko ni sa purong lirikal. O puro para sa mamurong animal. Sige, sabay lang sa uso. Samtang ako tigtumba sa uso literal. Kada combo critical para sa pataka muray. Dangatan ospital. Mamuro.
Takamura, Oso, Knockout Bars, mga ako'y planong likayan ng hook, akong counter pang miyata, pwede gyapong scorpion, kaya akong hook sabay kulata, malahok kong manok, hantod mahutlan kang ginhawa, immortal ni sa combat, knockout ang mo kontra! Yeah! Pero malahi ta, mubalik ta sa pagka-addict aning animala. Sa ilang kanta, pa-espesyal pa o entrada, tapos ang ibulian lang na linya. Si Magnusad ang mata murag nakasuyok o balik tres. Kung sagpaon tagakakahoy nga 2x3. Imong pagka-addict wala sa lugar. Siliriko ang din yapon niyo. Tol, sunod na video. Tol, sunod ninyo na video pag roll. Pati ulawas agod ni roll para makaila og natural. Para makaila og natural. Shit, nawala na sad ko. Kani ako. Damat. Natural. Yeah, nga ang version nito pag nakadis. 2 terms ni Duterte pagka-presidente sa list, wag yapon na erase murag baseball lang ang dula. Easy lang sa ako niyang diamond of ace. Ang gapik mga pulis nakaposisyon na sa base. Pero bisan na pa'y hustler na catcher, di makaapas sa runner mo deliver. Aban to gradi ay sige rag-batter ng ace. Rag-batter ng ace. Shit. Rag-batter ng ace. Ako lang nito. Bala mo daw ka. Dahil yung mga bars. Dili ka sabay sa tres. Bisan pag magpaka-overdose ka na imuhang bali dress. Kumpara sa akong solid joints na hilig ka sa chemical, maungkudyang ang mga joints. Unsaon ninyo pag ilang legit ni na rapper. Kung ano nakaila og roots. Kaila og roots mo na resulta sa kaka-ML kung alas 3 na kung matulog. Lumay pa ni mo 24 oras sa suso ni edit kung makatutot. Hinahinayon pa og pindot para daw dili mabunot. Si Odette gusto na mo patay og gupat para masinggitan ig manyak ning bugok. At last, Lethal Ace of Double A. Tana kong mo congrats. Okay ikaw, pag name change na. Kananay trayo alas o basi gusto pa magkwadro alas. Kaso ang akong mindset is straight. Patay ka sa Royal Flush. Hinayan lang nato. Trono sa ora gay magingay. So Yeah! Let's over some fun noise, bro. Option. Yo, Tronosauro Padungkaan, Nazareth Food Park. Tronosauro, make some noise, boy. Yeah! So, Alas versus Trevor. Ang dog, 3-0. Para kay Alas. Yeah! Make some noise para kay Trevor. Sobre kay guys sa akong mga list. Shoutout kay Trevor pa. Hindi na pa ipasugong bukidnon. Shoutout kay kang Chris Morning Star, Balikro, o si Lerico. Tawag sa mga tropa sa Balingasag. Salamat.